aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Dini? Oh, di ba? Lamig ang lugaw ni ng pita, no? Oo, lamig gyud. Bray, unya unsa man, asa man ron ta. Dili ba maayo nga mapasaya-saya ko. Labing siguro, kipangita na ko nila ron. Nagkabuang tuslag pinangita na ko. Labi na si Papa o si Ate. Modyo tayo ko alas Jason. Gabi pa ko mo off. Kwan, adto lang nakasilang bainggoy. Eto di ka. Uyog lang ko ni mo, be. Oh, di ko minutos sa baho kung naa ka. Mabothered ko. Kung maghuwat ka na ko. Dito na kas bahay. Sige. Kuya usab tuod o may makakita na ako, no? Oy, bay! Niyakasay mo din eh? Oh, May sulti ko niyo, bay. oh unsa man bay? Nanawag si auntie. Muabot sila ugma. Ha? Unsa? Sorry ha. Sige lang, tabangan mo pangita uwi niyo kapuyan. Ha? Nausab ang ina-schedule nga gingon ako silang pagpauli. Sila yung tanan mo ay maabot. Sorry ko bay. Ha? Nga mo sorry man ka. Ako may angin mag-sorry. Kaya nakahasol ko. Kami si Ilona. Kalit kayong kausaban eh. Sige lang, uy, okay ra. Ipuso ko lang atong mga gamit, Bray, ha? O mangita dayon tag atong kapuyan. Tabangan ta mo. Gamiton gyapon nato ang sakyanan aron makapangita mo kapuyan. Sorry gud bitaw kayo. Naatol pa noon nga bibiya si Ilona sa ila. Okay ra inggoy, uy, nakasabot mi. Magpasalamat pa man gani mi nimo nga miunong ka sa among problema ni Brian. Salamat kay sa imong kaayo, ha. Okay, bay. Di may angay maglangan. May igo pang panahon para makapangita mo. Bisig kwarto lagod. May maabangan. Igo nga madaas budget. Sige lang bay. Dili ta mo pasagdan. Lon? Sweetheart? Naghila ka? Naluoy ko na itong duha. Og nahadlok sa ko sa umaapot, Bray. Sa may mahitabo ni katong kipuhat. Nagbasol ka pa nga. Namikuyog ka na ko. Wa, uy. Ngano ko, og di na mahitabo nga magbasol ko. Pero di lang sagot kalikayan nga mahadlok ko. May umaapot ang anak, Ilona, Brian. dili ta pasagdan si Ginoo. Nahibaw siya sa itong gibati susag usa. Ugwa tayo ang kabalakan. Labi na si kumbahin. Isaad ko ni mo, sweetheart. Dili ta kapasagdan. Brian! Igo na. Ay na pagsigikilak. Mapiktahan ng gimamdos ni mo. Sige na, nagwat sa inggoy na to. Og, may sugyot ko niya nga atong dadundaan ang atong pinagkabutang. Aron ko na may makita ng kwantong kaabangan. Larga na yun. Puyan din na to. Pila ka na bay? Kung mayroon mong kwentuhan. Okay na mo. Duhar good me. May banyo mo sa skilid. Di na kinalaman naog mi. Okay na. Safety man sab. Sige. Maayo lang kay wa magdugay o pangita. Unya, okay na si Mrs. Nimo. Wala may mahimo ba eh? Okay siya. Bay, salamat ka din mo ha. Ay, kaya kung magkauban pa tawag suod sa pila ka adlaw dito bay. Sobrang kay pag-istada mo dito. Salamat kay kayo. Libre kong tanan, good. Maraming nagpayog hotel. Sige lang bay. Ganahan magina sila sa auntie og biyahe-biyahe, bakasyon. At tugyapon ta dito. Ikaw, good. Kuhaan ko na mo mga butang. May nang ikagandaan. Ako na kuha bay. Diin ka? Di suway ko pangita sa itong anak. Dili na hamin ha, dili na. Gikan sa iyang pagbiya din isipon ko na siyang patay na. Lodi. Di na ko gusto magkabati pa nga maghisgot pa mo niya. Wa ko'y anak nga Ilona. Patay na!
Wasab gani siya mong kontak na ako pa. Di nasab na ako siya matawag. Lain na tingalang iyang simpak. Huwag kang magpangutan na dito sa eskwelahan ninyo. Basta midangom siya sa usos sa mga suod ni Higala. Nahibuong man gani sila. Nawa na siya matungha. Walang sab na ko sultihi nga mapdos ni. Miingon lang ko nga, may biyas ato. Kung misabot pa lang unta sa mama ninyo. Bitaw, nalipay man gani unta ko nga may umaabot na kong pag-umangkon. Pero lahi gid si mama, uy. Oh, tungod sa taas siyang pangandoy, siya paglantaw kang Ilona. Kunya sa kalit lang nahugno. Pareha silang batasan ni Tia Concha pa. Ako lang, tungod sa gibuhat ni Ilona, o sa nahitabo niya. Tungod sa pagmabdos ni Ilona, kutob na lang kurong tuiga. Karon na lang kunong tuiga siya kutob mo gasto. O dili na siya mutabang pa. Padayon lang, Ilvi. Paniguhaon ako makahuman ka. Tinuod pa. Pero makapasar ka ang imong kita sa pagpamasahirog tricycle. Oh, paniguhaon ko lang. Huwag ang buhaton ni mo, nga magkugi ka lang siyang pagtuon. Karon makabot ni mong imong gitinguha. Salamat pa. Ay, padayon na to pagpagitang sa imong isuon si Ilona. Di ko may hutang. Hindi na ko siya makita. Pero si Mama... Hawa ko'y pagtuo nga mubalik si Ilona nga di mo dawat sa mama nimo. Ginahan mo siya. Sultin lang na niya. Nga iyan ang giisip nga patay imong manghod. Mao nga pangitaon ko kay isuon nimo, Elvira. Mutabang ko pa. Ihilom ta lang ning Mama. Hala, sige anak. Muna buhato na to. Dohara mong akong mga anak. Among anak ni mama nimo. Mao kinahanglan magbinati ay mo. Magsinabtanay mo, maginunungay. Isip man nagsuon. Pangitaon ko siya pa. Isaad ko na. Lon? Sweetheart? Yan ako. Ilona? Di anak ko, Bri. Bri, dili tan-awa ra gud di oh. Uy. Sini na sa batang gamay? Di man nimo. Gihatag sa tag-iya sa bay. Dako naman iyang anak, 3 years old na. Oh. Hatagan si kunyag mga lampin sa bata. Nya habuaon pa kuno niya siyang aparador. Abi mo, mayag batasan ng anak ni ng Remy. Oh, amiga na demo? Oo. Giistoryahan ko siya bahay nato. Uy, saan ang dani mo? Sud sa plastic. Nanimahol liging sudan. Oo, sudan ka ni. Ipay mo tas plato. Mga unta. Labi na sudan. Sige, sukad. Sige. Lamay sobrang kanoin. O na lang ko maglungag. Ay ko soft drinks ha. Labi inom soft drinks ha. Wow. Ang kalami sa ganyang sudan niya. Pero, kitipon man niya ang fried chicken. Hasta ang tiil sa baboy. Crispy pata tingali ni. Ay, niya pag-ilumpia siyang hayo. Kitipon man ang tanan. Time pa. Dili ka ni mga sobra sa customer. Imo niya? Himaba lang sa baso. Kini mayang magpalabi kag inom soft drinks. Okay na, mga unta. Itanong ko kunin mo. Ngano ka? Nganong kitipon ni mo ang klase-klaseng sudan? Sige lang, good. Dili pa na mag-away. Sobra nis mga customer, dili pa. Dili na hugaw. So, kisa gitabaw akong restaurant ang nag-order na. Sapian sila magtiayon. Gihugawan ka ba? Dili ko buang magdaan ng sobra nila, uy. Kundi na ko kaila. Nagbahin ganimi na si Primo, pagda? Sige na, mga na ta. Brian. Okay lagi ni, sweetheart. Kaon ako, ha? Ato bang ganibi? Lun, ato bang ba?
nasuko ka ba na ako? Nasuko kang nagdakog sobra sa customer? Di ba dili man sa management ang pagdaog mga pagkaon sa customer, mga leftover? Gidili lagi, pero customer mismo ang nagpaputos ana kay i-take out. Pero ilan ang gihatag na mo? Hindi man hugaw. Hindi siya ko yung nanak ka makaluluoy nga magdakog mga sobra. I'm sorry, pero Bri, di lang ko gusto nga libakon ka. Ay, bawa ko. Nakasabot ko, sweetheart. Sige na, di tabagis ko na. Kamay ka ng butanga. I love you, sweetheart. Brian. Ilaw na. Tig-asyag balatian. Murag dili inhan. Way kaluoy sa among anak. Pa? Hubog ka? Dili. Kay normal gamay. Ayos mama ni mo? Pag uli rin ako, wa dinhi. Pasigto sa ilang tiya Concha. Kung laaya na siya dinhi, mabisita man na siya ingsuon. Tagsaon ra kay rang usakinhan. Sama anang imong inahan nga siya, Ludia. Ako, laki gani ko. Tibati na kong tumang kabalaka. Ug hain na ron pingong manghod ni mo. Tuag itong Brian pa. Mao nga, ayun nalang kabalaka, good. Di mahal siya ni Brian. Lahi ang pagmahal sa ginikanan, Elvira. Nahingawa kay ko niya. Balaka kay ko sumanghod ni mo. Tuod pa. Miingon man tas Brian nga, nagtrabaho siya og restaurant. Akong suwayag susi. Gusto eh. Mo sa isulti niya rin ako. Ug misigot pa to nga mag-apply ko sa call center. Graduado ko na siya sa TISDA. Ugma, suwayan ako pangita og hain sa restaurant na matrabaho. Makalugar ko pa. Timingaw sa kong Ilona. Kung matultulan ni mo, si Ilona, ingon man ka nagitrabo ang Brian. Sulti he. Nga itong kuhaon si Ilona. Babaliko nini sa to. Sulti he, Elvira. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!